Papa kay teraping kung sila na. Uli nami. Hi guys. Na nami sa sagdanan. Padung mi uli. Ang kuha si Akio. Diyan uli nato kay malakaw ta kay nanon si Papa mo ni alas 4. Niya ka. Papa mo kami ka Na ako ni kwarta dyan Papa. Manghulang ko sa kwarta dyan Papa. So na na. So, ikaw ra kariro no Papa. Naday siya nakita ganina dito na siya nakita ng kwarta sa isang Papa. Kuan itsiyen. Diyan daw ko nang iuli. Papa, I do so. Papa, I do so. ありがとう。これ、何それこれはママ車。Inani wan mag-drive ko ba kasi sa sige tabi. Sige ni sa tabi nda mo kuyawan ko ba kay ga-drive ba da ko sahay kanang lamin na ka mong tabig banak mag-drive sa si mamahan dala taw soya. Kay nani sa wala drive ko tabian ka buyag. Nak nanata dire. So guys, anyway nanata dire sa parking guys. Da muli na ta. Nakuha na ta sa kiyon si Papa abi kong sa muli ron last 4 di ay. So niguli ni kay mulakaw na putag balik. Kiyo ay. Dali na. Kung kuan sa kiyo na yung mga gamit din yung butang sa ubos. Dali na. Kay nananon si Papa. Kailangan sumitenda na. Ano ba sumita? Okay, bring your bag. Bring your own bag. Okay? Okay. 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 And bring your, this one. Bring this one. Right. Okay. And then we're going home. Right. Shimite. Okay. Na si Papa. Ha? だからそれで買うんだ。 Kulit sa tawag drinks guys. Dato nang isulod ang money diri. Ay. Money. Then this one. Then sukli. Gawas ang sukli ba? Diring sukli. Wala pa na human. Andiyan mo sakay na ta guys. Wapa may kauli sa bay. Wapa may kauli sa bay guys. Wala ka ramin da dyan. Kaya pag parking na sakto po ba niya abot si Takuya. Dili na lang miniho ng diring dapita. Kaya na may pwede maparkingan si Takuya diri. Andiyan mula ko na tagbalik. No, nata diri guys. Welcome to Shimamura. Kaluhag. Luhag kasagdanan. Oy, kaluhag ba ni mo? Thank you ay nagisi. Nanata dire guys kay mo palit ko kuan jogging pants, pajama or what do you call that? So here we are again now. Hey guys, here we are now in Shimamura. Welcome to Shimamura. So nata dire guys kay mangita bitaw ko kuan guys kanang pants ba nga humukon kay dapat maka-move kay manadyaw daw mi dito TikTok joke. Welcome dagan sila sale guys. So sale. Oh my. Nang nagngisi. Na mga duwaan diri guys. So nata diri guys mangita ta sa mga pajama. Kaning mga inani guys, pa mo na hindi pangitan. Zawar ba ko na nadugso og mga ingon ani. Inani dai guys, oy, dito pwede to ang pajama hang gipili kay ko ano to bastos daw to. Magtrabaho daw ko naka-pajama. Di mo sugod si Takuya kay bastos daw kani daw inani ay. So nata dili guys, kung mag-fit ano, tanaw na to ang size. Nay mga sanina dili guys pambata ay atong apilan si Akio. Akio to adito busy ay. Well busy mi Takuya family ba si Akio pud ay. パパいつもパンツで動いてるから。 Busy pud si Akio family kita. Rayo rin akong. Kung magigudod baka di mahuman si Takuya kasi pangutanag na ba daw ko ng swimwear diri. Kapasuoton na ko ng swimwear. Na diri guys ay pero pambata laman.
Pero kaning pambata nga size ay kay sakto man na. Ay. Gamay. Free time. So, muna ang toys, guys. Juicer. Hi, guys! Hi, guys! Sunauli na ta, guys. Muna ang napalit kay Akiyo sa Shimamura t-shirt nga pang summer. Duha ka buok. O, Mama no parking. kay Papa. 出してくるね。 Bayad ko sa sparking na. Short. And cartoonist. Para trabaho guys na kanang stretchable ba. Kanang makalihip-lihip ka. Comfy ka mo lihip. So this is it. Mura na ito na price sa Shimamura guys. And mga grocery. Mga foodies. Mga meat. And mga milk. Meat. Ice cream, kani mga food. Guys, mo da ni ice cream di sa Japan, guys, na ay. Lain-lain og color. Lain-lain po din sila og flavor. Pero, mas lami pa ang ice cream din nato sa Pilipinas, ani, guys. Gahi na siya. Humok pa ni siya kung di isod sa freezer. Hindi kung isod sa freezer, kay gahi na. Sakit na ni kuwan sa o. Idugdog sa o. Mo ni guys, ay lang ice cream di. Lami naman po siya kung kuwan dyan kadyo ba ka na ang gahi. Pero kung humok guys, kay murarag juice. Lami ni siya guys, kay kanang summer ba, kay init pa ng panahon din rin siya. Ice ba ni? Lami, ice ka na yung flavor. Mga hunta. Ice cream din sa Japan. So, muna ta tong video guys. Thank you for watching. Kung wala pa mo naka-subscribe, please subscribe. And always remember to stay safe. And God bless us all. Bye everyone! See you in my next video. Bye-bye!